The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. Be patient therefore, brethren, unto the coming of the Lord. Behold, the husbandman waiteth for the precious fruit of the earth, and hath long patience for it, until he receive the early and latter rain. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. But be doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. We live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Now, God perfectly knows those who have trusted in Christ as their Savior. God the Holy Spirit has used the proclamation of the gospel as a vital component to accomplish His work of salvation. The mission of the Balbido evangelistic ministry is to continue to proclaim the good news of salvation as faithfully and as widely as God permits it. The main thrust of this ministry is to lead people to Christ and to lead believers to make Christ real to their lives, not to lead people to a religion. Furthermore, this ministry does not subscribe or is never affiliated with any religious organization. In fact, it is purely autonomous and independent, only dependent on what the Bible says. It is our prayer, then, that God may continue to allow His Word, the Gospel, to have free course in the entire world. 2 Thessalonians chapter 3, verse 1. Before anything else, kung ikaw sa kamagtotoo ni Ginoong Jesucristo, midawat ka na kaniya ingon nga imong Diyos ug manluluwas, gikinahanglan nimo nga imong hinganlan ang imong mga sala, personal sins, privately to God the Father. Name them to Him. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human imubuhat ka na, ikaw anaay pagkikabitay sa Dios, ikaw mapunan sa Espiritu Santo, filled with the Holy Spirit,
and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confessing your sins. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, "He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him." Therefore, sa hilom, mag-ampo kita. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, Your purpose, Your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of Your Word. We recognize, Father, that there is no substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. We thank You, Father, for Your faithfulness. Thank You for providing for us this portion of Your Word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, we are here today. Aniano sab kita sa makausapa din sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. We are alert right now with a clear mind. We are alive, we're still breathing. Ipabuhi pa kita tungod lamang yun kini sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Grasya kining tanan. Ato karong ipadayon ang atong pagtuon bahin sa libro sa Colosas Kapitulo 3, Colossians 3, chapter 3. Agi og paglaba sa atong gisgutan sa miyaging higayon. While we have already said positional truth is sa Binisaya kamatuoran sa atong pagkahimutang. Nahimutang na ta, gibutang na kita sa pagpakig sandorot o pagdugtong kanato ngadto kang Ginoong Hesukristo. Our true relationship with the Lord Jesus Christ mo kinigingan lang positional truth. Humana to dawata siya, kita gipunit inunta sa Espiritu Santo o gibutang kita sa pakigdugtong o pagdugtong na kanato kang Ginoong Hesukristo. O kining pagkadugtong nato kang Ginoong Hesukristo dili lang kinay kay sodlas mga pila ka tuig, siglo, guman pa, this is forever. Hangtod na kini sa hangtod. Now, kining maong positional truth nato ingon nga mga magtotoo. I'm talking to you as a believer. Alang lamang kini sa mga magtotoo. O kung ikaw dili pa magtotoo, giawhag ka, gidapit ka sa bukas sa imong huna-huna. Just have an open mind. Kay imo ra kining masabtan as we go along sa atong hisgot niini. Okay? Now, kini nga atong positional truth, kini nga atong pagadugtong na kang Ginoong Kristo, this is equivalent to sanctification. O gato namang gihisgutan nga ang sanctification, nagpasabot kini nga kita gipaglain na, pinalain na, separated na. Kining positional truth, nagpatinaw kinig klaro our true condition, our true position in our relationship with God. Positional truth, as we have already discussed last time, is categorized into two. Retroactive positional truth o gang usa current positional truth.
So ang retroactive positional truth mao kini ang identification nato sa pasabot na napag-ila na kita ngadto sa pisikal nga kamatayon ingon man sa espirituhanong kamatayon ni Ginoong Jesucristo didto sa cross. Giila na kita, we are identified with Christ sa iyang kamatayon, sa iyang paglubong, burial, sa iyang pagkabanhaw, resurrection, sa iyang pagsaka ngadto sa langit, ug ang ikaupat, ang ikalima, mao nang iyang paglingkod na didto sa tuong kamot sa Amahan, sitting at the right hand of God. Mao kanang retroactive positional truth nga kita na napag-ila. We are identified with Christ on the 5 things that I just discussed. Ang ikaduha nga kategory sa positional truth, ang current, mao kini ang atong posisyon karon niining panahon na nga naghisgot kita niini. This is the current positional truth. Kay nadugtong naman kita kang Ginoong Jesucristo, nadugtong na kita pagkaron ngadto kang Ginoong Jesucristo. So, og kining positional truth, by the way, mao kini Yahweh nga atong masabtan sa diferensya sa kalahian sa simbahan ug sa ubang mga panahon. Kining atong panahon karon, diin kita nahisud, mao kini ang ginganlan og panahon sa simbahan, the church age. Kining church age natao kini sa pagkunsad sa Espiritu Santo during the Pentecost, sa Pentecostes, og mao kadtoy higayon nga natao ang panahon sa simbahan. So ang tanan nga mga tao nga nakadungog sa mayang balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Jesus ug ikaw maluwas, then siya right away, diha instantly masud siya niining simbahan, the church, ecclesia, mao ni original nga pulong ecclesia, set apart kana, gipaglain kana. So ang atong simbahan, pasabot nako nga kining simbahan, panahon simbahan, the church age, mao kini atong we are under this church age pagkaron. Ug ato namang gihisgutan nga there are 4 major dispensations. Ang una nini mong age of the Gentiles, mga hintil. Ang ikaduha, age of the Jews, sa mga Hudyo. Ang ikatulo, kini karon, age of the church, o ang ikaupat, age of Christ, during the 1,000 reign of the Lord Jesus Christ dinhi sa yuta. So, we, the church age believers, are automatically accepted as members of the royal family of God, harianong panimalay sa Dios. So, gawas pa niini, kining positional truth nga atong gihisgutan explains clearly the difference between Christianity and religion, and we have already differentiated sa Kristyanismo o sa relihiyon. Christianity is a relationship to God, whereas a religion is an organization. See? Mga pundok. O ang Kristyanismo, ang policy sa Dios nga mao ang grasya, mao kani gibarugan ingon nga Christianity. Now, we have also said last time nga kini review man nani nga there are 2 kinds of people in the world today. Dili kay bayi og laki, kundi mga magtotoo o mga dili magtotoo, believers and unbelievers. O ato namang bahin kining unbelievers, doon na po'y 2 ka klaseng unbelievers, na ay mga lascivious
O ang ikaduhang klaseng mga unbelievers, mga ascetic, kadtong mga religious kayo, mga religyoso kayo, devout kayo sa ilang relihiyon, apan dili mga magtotoo. O ang ikaduhang klase sa kung ginaingon lascivious, kadtong mapatuyangon na yun, wala sila pakabana sa espirituhan ng panginabuhi, o naglunang lang sila sa mga sala sa kalibutan, o mao kini mga lascivious, mga unbelievers. O doon na sa duha ka klaseng mga believers. Ang usa ka klase niini mao ang mga looser believers, mga pildiro nga mga magtotoo. Kinsa man sila? Kining mga pildirong mga magtotoo ni kini sila, mga luwas na, apan way pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung imo silang agdahon nga magtuon tas pulong sa Dios, may sila busy ko, wa ko'y panahon ana. In other words, wa sila gana, wa sila interes, wa sila kaikag, wa sila panahon nga ikagahin unta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kiniigo man is pagsunod sa mando sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18. Unsay gisulti sa 2 Pedro 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So patubuon kita. Mao lagi ang pulong sa Dios, the Word of God is the food for our soul. Unsay gisulti diyan sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundi pinagi sa pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. So mao kanang pakanon ng atong kalag aron kini motubo. You see? So gikan nitong panahon nga imong gidawat si Kristo, dili lang kay kutob ka lang diha nga tingaling uban mo ingon lang, ingon lang gud mosimba o magbinutan, walang ko'y kontra, magbuhat lang ko maayo. I think God will approve me. Di ra ba, di man na mo ipaagi sa Dios. See? Gani ang atong mga binuhatan, filthy rags, matud pa ka na sa pulong sa Dios nga, baho na sa tubangan sa Dios. O dili ka na niya madawat kay mga maayo man ang tawhanon ato namang gisgutan as we go along ato pag yung ipatinaw kanimo kini. So mao kini ang atong pagpaklaro kanimo nga dunay duha ka klase mga magtotoo, mga looser believers why ganas pagtuon sa pulong sa Dios, ang ilang kinabuhi sa maragyod kinabuhi sa usa ka dili magtotoo. Wa kay way of distinguishing niya whether he is truly a believer in Christ or not. Kay wa man makita ang iyang pagkamagtotoo diya sa iyang kinabuhi. So ang iya yung gisunod nga mga patakaran o mga sumbanan mao patakaran sa mga balaod sa nasod. That is what we call the laws of the divine establishment. Gasunod siya. So he is considered unsa a law-abiding citizen, maing tao. Pero before the eyes of God, dili siya madawat, kaya di man siya magtotoo. So mao na nga ang pagbuhat og maayo dili kana maoy pasikaran o basihan sa atong pagaluwas. Kay ngano man? Ibaw ka ngano? Tungod kay ang pagbinuutan mabuhat mampus dili magtotoo. You see? Mabuhat. Napagani mga magtutuong labihang mayuhag yun. Mas buutan pa sa imong pagtanaw. Mas maayo pa sa ubang mga magtutuo nga wala lagi magtubo. Sumaw ka na ang akong pagpatinaw kanimo na ay mga magtutuo nga ilang kinabuhi samaras mga di magtutuo kay wa lagi magtubo sa pulong sa Dios. Ang ilarang gisunod mao mga balaod sa nasod, the laws of the land. You see? So they are considered upright persons, good and upright citizens of the country. But as far as God is concerned,
He cannot approve because he is an unbeliever. Nganong unbeliever? Tungod kay, di ko gustong mawakas passing. Siya believer tuon. Apan siya wa man magasunod sa mando sa Dios nga pakanon na iyang kalag. So samara ang iyang kinabuhi, samaras dili magtotoo. Mao ni mga pildero, the loser believers. Ang ikaduhang klase sa mga magtotoo, mao gito mga magtotoo nga nagmatinumanon sa mando ug sugo sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Nagatuon sila sa pulong sa Dios, sa manining atong gibuhat karon. Kung naay mga simbahan, di ng pastor nagatudlo gyud sa accurate doctrines, accurate teaching of the Word of God, nga mao'y instrumento sa Dios nga sila nagatubo sa ilang pagpaminaw, kamalahutayon, masubayon sa ilang pagtuon sa pulong sa Dios. You see, that is making God's Word your priority. Mao man unta ka na. Nabi tayo sulti ang Ginoong Jesucristo, if you love me, study my Word. You see? Kaya di man nimo lagi mabuwag ang written Word o ang living Word. Kinsay living Word? Si Jesus Christ. Unsa ang written Word? Ang Biblia, ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, matud pa sa 1 Corinto 2:16, 1 Corinthians 2:16, mao ang huna-huna sa Dios. So, imagine, ang huna-huna sa Dios, imong tunan, ug kanang iyang huna-huna, musud din sa imong huna-huna. Ug mao na kanay gamiton nimo sa imong paghuna-huna, ug ang mugawas mao ang maayong buhat nga gikan sa paglihok sa Espiritu Santo sa pulong sa Dios diha sa imong kalag. So, ang resulta, nagatubo kini sila. Mo agi sila sa totoo ka ingnon ta ang 3 levels of spiritual growth. Una ni baby believer, and then ikaduha adolescent believer, ug sa ilang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, makabot nila ang ikatulo nga bahin o level sa spiritual growth, which is spiritual maturity. Hamtong. You see? Kung mahamtong na ang usa ka magtotoo, diha na mububo ang Dios sa iyang mga panalangin. Kaya nga naman, kanang mao magtotoo, naa na siya capacity, naa na siya katakos sa pagpahimos niya ng panalangin nga ibubo na niya sa Dios diha kaniya. So, kini ang mga matang sa mga magtotoo nga gitawag og mga winner believers, mga mananaw. I hope na klaro nimo kini sa akong pagpatinaw kanimo. So last time naghisgo kita sa kalahian sa human good o divine good. Na ato namang gihisgutan, ang human good will turn out into evil. Okay? Mayo nga buhat. Okay? Mayong buhat. O kana kung buhaton nimo ginamit ang pulong sa Dios, kana dili kay human good, nabilong kana sa divine good. Apan ang maayong buhat nga tawhanon, kana wa man nimo gamitin lang pulong sa Dios, mo na human good, and it will turn into evil. Apan sa imong pagbuhat og maayo nga ginamit nimo ang pulong sa Dios, pinagis pagpuno sa Espiritu Santo kanimo, then kanang maayuha iyaha sa Dios nga maayo, divine good. Mao lamang kanang klase o matang sa good, maayo nga madawat sa Dios. God can accept. So, akong balikon ang definition sa human good: anything and everything a believer does, buhat, okay, outside of the divine dynasty, outside, gawas sa dapit nga may gahom sa Dios. But, on the other hand, divine good is anything and everything a believer does inside the divine dynasty. Mao kanay dapit
nga angay o the only place for believers, for every believer to stay. Divine good. Divine dynasty. Gikinahanglan ang mga magtotoo mo puyo diha. And it is a mental attitude. Okay? Now, by the way, the Christian life is a mental attitude life. Diha sa atong pangunahuna. Kaya may uban na itong mga higala mo na hay man ang divine dynasty. Paklaro here good me. Hay man yun na. Naba na sa itong tiyan, naba na sa itong o, sa diha. Na, diha, sa o. Kaya nga naman, ang divine dynasty, the Christian life as a mental attitude life. Ang divine dynasty, naapo diha. You see? Okay. So, magapadayon kita sa itong paghisgot din, niining mga punto sa doktrina, points of doctrine. Okay. Atong ginainguna nga duha ka klase nga positional truth. Unsa katutoy duha ka klase? Retroactive positional truth ang una. Current positional truth ang ikaduha. Okay? Now, ang retroactive positional truth, diha ka mailhi, you are identified with our Lord Jesus Christ spiritual death. Okay? And diha nga higayuna nga iyang gisalikway. Si Ginoong Jesucristo misalikway sa tawhanong mayo. He rejected human good. Punan pa yun ta, human good and evil. Okay? Di gina sila magkabuang. Mukuyog ginang evil dayon sa human good. So our Lord Jesus Christ, in His spiritual death, dito sa cross, we are identified with Christ. Ug siya rejected human good and evil, kita pud nga na-identified na nga itong Ginoong Jesucristo. We have to reject human good and evil. You see? And then number 2, okay, identification with His physical death. Kay spiritual death man itong una na itong isgutan. Identified with His spiritual death, He rejected human good and evil. Ikaduha, we have been identified with His physical death. Yung physical kamatayon. Separation from human good and evil gihapon. Unya ikato, mao ang identification nato with His burial sa iyang paglubong. Ang divorcement na gipang lain na gyud, salikway na gyud totally. Divorced from human good and evil na kita. We are supposed. Now diha sa Isias, Kapitulo 5, versikulo 20 o 21, nagaingon kinis in English, woe to those who call evil good, good as evil. Now, unsa man gyud ang technical word for this verse? Well, kaninyong nagasunod na gyud sa doctrinal teaching, kini naga-define ini nga reverse process reversionism. Mao kini. Reverse naman na bali na gyud. Reverse process reversionism. Nga kini usa kini ka ingnon ta klase sa stages of reversionism nga atong pagatun-an as we go along. Ato laning ingnon ta gikuha ang technical word ni ining pagsulti des Isias 5:20-21, woe to those who call evil good and good as evil. Mao kini ang reverse process reversionism, mao ay technical word ni ini. Now, atong hinumduman tuod ang tulo ka arrogant skills, kahanas sa pagkamapahitason ingnon tas Bisaya. Arrogant skills. Ang una nini is self-justification, pagpangatarungan sa kaugalingon.
Kaduha, self-deception. Paglingla na gyud sa kaugalingon. Yung ikatulo, self-absorption. Ning absorb na gyud ka sa imong kaugalingon. You see, mao ni 3 arrogant skills. Natuod, doon na say duha ka matang sa imputation. Ang imputation mao ang pagpasangil, impute. Okay? Ang una nini ang real imputation. Sa dihang si Adan ug si Eva, ang una natong ginikanan, misupil sa gidili sa Dios didto sa hardin sa Eden. They disobeyed God's prohibition in the garden to eat the tree of the knowledge of good and evil. Okay? God prohibited them. Their status then, okay, physically alive but spiritually dead. Mao kato ang ilang status, ang ilang kahimtang sa pagsupil nila. Mikaon man gyud sila sa gidili nga bungas kahoy sa pag-ila sa maayo og dautan. Okay? So niya nang higayuna sila physically alive but spiritually dead. Gidugangan pag yung kini o kinaiyang makasasa. The old sin nature. Therefore, ang resulta nini is spiritual death. Ang sabot pasabot sa spiritual death. Okay, ang buot yung ipasabot sa spiritual death, mao ang total gyud nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Mao na buti pasabot sa spiritual death. Dili ni wa ni magpasabot nga ang espiritu mamatay na may uban ba they misinterpret this nga ang espiritu ko mamatay dili mamatay ang espiritu. Kini technical term lang kini sa paghulagway sa spiritual death. I mean sa pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Total separation from God. That is the meaning of spiritual death. So, mao ka na ang real, unang matang sa imputation, real imputation. Adam and Eve were imputed this status. Physically alive, buhi sa lawas, but spiritually dead. Okay? Total ang ilang paghimulag gikan sa Dios. Plus old sin nature equals spiritual death. Now, ang ikaduha nga imputation, mao ang judicial. Judicial. This is undeserved to be judged. Una nini, our sins were imputed on the Lord Jesus Christ. Ang atong tanang mga sala sa tanang tao. Gikan nila ni Adan ug ni Eva hangtod sa katapusang tao nga mahimugso ning kalibutan. Tanang sa gitipo kini og didto gibo-bo gi hanok ngadto ang Ginoong Kristo samtang gilansang siya, nagabitay siya sa cross. Our sins were imputed. Mo na judicial imputation. Ang ikaduha, ang perfect righteousness, ang hingpit ng pagkamatarong sa Dios, pasangil usab. Ngari ka nato. Okay? Mauna ang judicial imputation. Perfect righteousness is imputed to us. Okay? Niya nang higayon nga imong gidawat sa Ginoong Kristo nga imong personal nga manluwas, ikaw hatagan diha, suluban diha sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Imputation, judicial imputation. So, akong balikon, two kinds of imputation, real imputation and judicial imputation. Now, diha sa Roma Kapitulo 6, versikulo 4, nagaingon kini sa in English, knowing this, our old man, meaning our old sin nature, our old man is crucified with him. Crucify, gilansang
Ang atong karaan nga pagkatao, old sin nature, gilansang uban kang Kristo. That the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Mao ka nagi sulti des Roma 6:4. Now, anara ba'y duha ka portion nga ang matag magtotoo midawat. Double portion that every believer receives. Una niini, perfect righteousness of God the Father, hingpit nga pagamatarong sa Dios nga Amahan, o ang ikaduha, hingpit nga pagamatarong ni Ginoong Kristo. So mo nagingon og double portion. Now, ang labing tinuod-tuod, paminaw, there is no excuse for believers not to advance in their spiritual life. Gibubuan na kita sa Dios, gihatagan na kita sa Dios, gisangkapan na kita sa Dios nga mga magtuto, ha? Kanato, mga magtuto, gisangkapan kita niya sa mga spiritual assets. God provided all of us all the assets. Unsa man yung mga assets, mga benefits, mga privileges nga atong magamit sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Aron kita motubo o makakabot sa atong goal, common goal sa mga magtuo is spiritual maturity. So, akong balikon, the statement says, there is no excuse for believers not to advance in their spiritual life. Why? Because God provided them all the assets. So, kinihagit ka na itong mga magtutuo nga kita makatubo unta. Manong na may unta? Tungod lagi sa unsa kaugalingong kabubuton nga gitawag nato sa in English o volition, free will. Na manggod ta, hinatag gud ni sa Dios kining kaugalingong kabubuton. Tawgon ta kini og big V. Big V, kaya nga naman, volition man. O kini kong volition, kining kabubuton nato, dunay duha ka sides o duha ka attitude ni. Either yes or no. Ang but pasabot, ang kabubuton, adunay kapilian. Oo ba o dili? Now, all of life is decision making, di ba? Maghimo magitag decision adlaw-adlaw. Matagutlo gani sa atong kinabuhi. Muhimo tag mga desisyon. Decision diri, decision ngadto sa atong pamilya, mo decide kita, muhimo kitag desisyon unsay maangay buhaton alang sa mga bata. Everywhere, sa imong trabaho, muhimo ka mga desisyon. Every moment of our life. Muna, this is the issue that every human being is facing. Volition. O, ang grabe ra ba? Kaya kung imong gamiton ang negative part ni ining kabubuton, ikaw mahimong alaot. In other words, ang prinsipyo God nga motigbabaw nini mao nga man is totally free, has the free choice, pagpili, okay? And so he makes a decision. But in every decision that we make, paminaw, every decision that we make, way laing manubag, ikaw o ikaw lamang. You are the only one who is responsible, accountable, and answerable yan ang imong desisyon nga himuon. Gusto? Yes. Kita ra gyud. Dili ta makaingon nga kadto siya may nakaangin. No. You cannot blame anybody. Bisan og naka-influence ka nimo. Kay ikaw may mohimog desisyon. Gusto? Ikaw. So mao na nga every moment of our life. This is what we are facing. Mao kini atong giatubang. Paghimog desisyon. Balikon ko,
kita hingpit nga may kagawasan sa pagpili o paghimong desisyon. Apan sa matag desisyon nato, kita ragyod ang manubag o may responsibilidad. We are the only one accountable, responsible, and answerable. Mao na, nga wag yun tayo kaipsutan ini. Prinsipyo gud na. O mao ka na nga gikinahanglan ang atong pagtutok niining mayo. Kini nga atong pagtuon din ato kining angkunon. We should consider this as unsa mahinungdanon sa ato na unyang paggamit sa atong pagatubang sa nagkalanlaing, nagkadaiya nga mga buluhaton atong tulumanon sa atong kinabuhi. Labi na nga ikaw sa kakristuhanon, you have to be discerning, magmaalinggaton ka, maalinggat o matikod ka dayon sa sayop gikan sa mayo. Okay? So, maura kining mga puntuha o kini atong kinutlo dinhi sa mga bersikulo nga atong gipangtunan ug daghan pa kayo kitag pangahisgutan. Og dinhi lang una kita hunong ato kining ipadayon sa pag tuki as we go along sa atong pagtuon ubos kini sa atong ministry nga ato kini ang kunon nga grasya sa Dios. Wala katay atuan ini kay kini sangkap sa Dios na nimo mo pahimos ka ba nini o di kay naa ka mayon sa kaugalingong kabubuton. Magampo ta. The scripture declares, God in this manner loved the world, that he gave his only born Son, that anyone believing in him may not perish, but have everlasting life. God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, sa imong paglingkod diyan sa imong nimutangan niining adlaw, with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life. The decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that he died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. So in response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Magampot na. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.